Nagsugod og tawag si Jesus sa iyang unang mga tinunan nga iyang gihimo nga mga apostoles. Kung atong tanawon ang nahitabo, ang iyang gitawag o iyang gisangunan sa iyang misyon mao kadtong mga tao nga mihatag og unang lakang or mihimog unang lakang sa pagsunod kaniya. Kana bang murag na attracted niya. Pag ingon ni Juan sa iyang mga tinunan, mao na siya ang Mesiyas, ni nunot dayon sila. Murabag curious na sila'y curiosity. Sige, lingyay mong tupad. Ingna curious ka nga musunod sa Ginoo? Interesado ba kang musunod sa Ginoo? Dili diay tawgon sa Ginoo, mga igsuon, kadtong muralag baliwa ra ba. Daghan man dinhing manimba nga ang atong tumong dili ang pagsunod ni Kristo, kung dili aron makabenepisyo ta ug matuman ang atong gipangandoy. Ang atong gisunod mao ang pamaagi nga matuman atong pangandoy. Sama aning mamaligya tag slot nya, moingon man tano nga naa gyoy grasyang moabot basta mopalit kag slot. Gani kaning atong slot karon, kanang SBF dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Mopalit gani kag slot tungod kay ganahan ra kas abundant graces, murag dili kayo ka ana ma ka dawat og response nga nindot gikan ni Hesus, kana bang tawgon ta. Pero nipalit kag slot tungod kay interested ka anang giingon ni Hesus nga ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, kana murag matawag gyud ka ana. Di kaduhang lingi sa imong tupad, ingna sa may gusto nimo, mudaghan imong kwarta o mahurot ni gano. Kay kani manggong gitawag og business mentality, usahay mo muhari sa atong pagsunod sa Ginoo. Mao bitaw nang mabiktima din ta ng mga milagro milagro. Kana bang magsigitag pangitag milagro nya, magpunsisok dayon ta kun hain tong mga selebrasyon nga makahatag natog blessings, adto dayon ta magpunsisok. Sama anang mga noted kaayo nga mga activities, Misa de Gallo, pananglitan la di man ang ngilad nga magdapatag mga bangko kay mutambong nindot kay na siya. Pero atong i-purify nganong niadto ta. Interesado ba ta nga mosunod sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ni San Jose o ni Hesus sa iyang pagkatao, o nangandoy lang ta nga matuman atong gusto nga ato ning straight ang 9 ka adlaw Misa de Gallo kay naa gyud ko'y gipangayo sa Ginoo? Ha, karon nobina na sa Pista Senior, baha na sang tao ani patindaghana. Pero atong pangutanon, pila ka kabuok diha sa moanha sa basilika nga mosimba? Siging isas kamot kanamo, maluoy kaunta kanimo nangilaba. Unya interesado nga mo sunod sa purity and love of Santo Niño, kana bang kaputli og sa gugma sa batang Hesus? Pila ka kabuok? Kana bang inig-uli nimo sa inyo, din ajud ka magpakasala, sige na lang kag higugma, sige na lang kag alagad, nga maoy mensahe sa Santo Niño. Kita sa dinhi maghimo sa tas ato sang parish level nga pista ni Santo Niño. Ato pa nang i-arrange, no? Pero ang ato dinhi katapusang Sabado sa Enero karong buwana. So ato ning ihanay. Ginagmay ra sa ning ato pamasin nga mutuhop nato ba ang gugma sa batang Hesus ug ang gugma. sa kaputli. Nga pila ka kabuk nato ang interested nga mopuyo sa kinabuhi ni Hesus? Kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga mopuyo sa kakabos? Taas kamot. Kanang pobre gid ba? Ah, bantay mo. Nya di na mo maningil sa utang. Di na mo maningil og utang. Oh, nya di na mo mangutang. Kay kanang interesadong mopuyo sa kinabuhing kakabos, di na mangutang, nyag mao sad na sila manghatag, di na sad na maningil og bayad. Kay kakabos gud. Ug wa na sila kwarta, lipay ra kay ngano man kakabos. Nya mao ra ba ginay sentro, the core message of Jesus? Bulahan kamong mga kabos. Alaot kamong mga dato. O, di ba? Kanindot ana, pero daghan kay nato nga mamugos gyud Ginoo, Ginoo in taon, Ginoo in taon. Tagai taon kog kwarta, makatrabaho ta ko, makasweldo unta ko, ma-promote unta ko, maka-abroad unta ko. Inana ba? Unsa bang gitumong nimo aron ka maarang-arang? Kinahanglan pa gyud ka mo abroad para ka madat, para ka mahimong kabos. Kinahanglan pa gyud kang ma-promote aron mahimo kang kabos. Kinahanglan pa gyud kang makatrabaho aron mahimo kang kabos. Una-una ako na. Kinahanglan pa gyud kang mo eskwelag maayo bisag wa mo'y kwarta, ari pa mo maghasol-hasol sa pari. Hasta mga requirements sa eskwelahan, hasta uniform, ari pa ninyo pangayoon. Unsa man na? Mao ginay paagi aron ta makasunod sa kakabos ni Kristo? Ana ba? So, sa inyong paminaw, kining inyong pagpamalit og slot, makasunod mo sa kakabos ni Kristo o dili? Makasunod kay inyo namang gihatag sa simbahan. Nya kita sang nidawat dinhi, makasunod tas kakabos ni Kristo? Kasunod kay ato man sang gidawat nga kita nanginahanglan. Ang kabos mudawat ra ginag unsay ihatag. Salamat sa namalit og slot ha. Ang atong SBF dag naabot na og 6,293 ang atong halin, naapay 53,707 ka slots nga available. Nga atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Unsaon man ni nato paghurot? Akong hangyo nga kada semana kitang nangandoy nga makasunod ni Kristo, mamalit lang tag tagsa ka slot, usa ka pamilya usa ka slot. Ni ay ni anhi dinhi gahapon nga nipalit siya slot niya diha man ko sa opisina nagcomputer. Paglingi nako, ingon din siya, "Pader, first time gini na kong palit og slot nako." Ngano man? Kay nakonsensya na gyud ko anang imong giingon nga usa ka pamilya mo palit og usa ka slot. Dugay na kay ko, hasta kadtong imong una mga slot, hasta ganitong tag 100 wa ko kapalit. Karon na hinon 500 na noon yang gipalit nako. Very good, sugdi na na karon. Yan, nasa daghan nga namalit og slot nga nagsigig ingon nga, "Father, ang ambot ako mo magkatawa man ko ani, pero ambot tinuod ba ni." Ingon siya, "Father, mopalit gyud kog slot kay kana bitang," kay kuan man siya, kanang sana, kanang sales ba, kanang mamaligya ba, maligya niya nakota-kota man ano, katakota, og di na kuno siya kahit siyang kota, magduda siyang di siya kaigo siyang kota aning buwana, mo palit siyang slot. Ah, maka-reach ko din siya siyang kota eh. Napagaligo-lingo sa ko nako, unsa ka nakatinudi ba kani mahimong tuo-tuo na hinuon eh? Ana. Ah, hinuon ang Ginoo muhatag man gina siya kay lagi ang iyang unang buhaton, interesado ba kang musunod niya? Niya kung interesado kang musunod niya, matud pa niya, wala ka nang hahanapin pa. Ang tanan nga imong gikinahanglan, ang tanan nga atong gikinahanglan, ihatag niya nato. Mao bitan ang duna tay kanta nga "Seek first," which is also mao na ang sugo ni Jesus. "Seek first the kingdom of God." Unsay sumpay na? Oh, ana, kamo mo musumpay and everything you need will be given to you. Kung unaha lang mao sa ato pa apa pananglitan kaning atong pagpalit og slot. Unaha usa ang pagpalit og slot, ayaw na lang pag-expect nga naa pay mo balik nimo. Kay total gisaad naman as Ginoo nga ang tanan nga imong gikinahanglan ihatag. Higugmaa usa ang imong kaaway o kanang mga palaaway, ayaw na paghuna-huna nga mausab sila, nga mohigugma sad sila nimo. Total gihatag naman na ni Hesus ang pasalig nga ang imong gikinahanglan ihatag nimo. Unsa may imong gikinahanglan? Nga ang imong kasing-kasing dili mabugatan, dili masakitan tungod aning mga taong buangon. Dili na kinahanglang mausab sila. Unsa may mahitabo kung magsige tag sunod sa pulong sa Ginoo nga ato siyang higugmaon? Matod pa niya diri, mahimo kang unsa to? Bato, Pedro. Malig-on ta. Ikalig-on na nato sa paghigugma, di na ta madisturbo sa ilang kabuangon, magsige lang tag higugma sa mga buangon. Di na kinahanglang usbon. Di ba? Imo pa gid ang usbon ang imong anak nga manuyupay naman gid na. Higugmaan na lang ang pagkamanuyupay niya. Mas stress man kag imo nang usbon, imo pa gid ang usbon ang imong bana nga palahubog naman gid na. Higugmaan na lang gid na nga palahubog. Ikaw sad bana, imo pa gid nang iampos Ginoo nga ang imong asawa di na magsigig yaw-yaw, di na magsigyaw-yaw nga yaw-yawan naman gid na. Higugmaan na lang na siya isip yaw-yawan. Ah, di ba? Kanang imong anak nga adik na kayo anang computer, anang cellphone, imo pa gid nang usbon, imo ginang bunogon aron lang gyud moundang. Ayaw na, higugmaan na lang na nga adik na gid na sa computer o sa cellphone. Nakuha mo? Pa diri sa atong unang pagbasa, mga anak na kamo sa Dios ug ang anak sa Dios mahimong matarong sama ni Kristo, dili na magpakasala. Ang sinugdanan gyud, mga igsuon, nga di ta kasala kung mahimo na gyud tang follower sa kinabuhi ni Kristo. Kana bang iyang gugmang way sukod, kana bang iyang pasaylo nga way limit, kanang iyang pagdawat nga way reklamo, anha ta mawad-an og sala. Pero samtang mo reklamo pa ta, samtang sinukod pa ang atong gugma ug ang atong pasaylo, magsige ra gyud tag kasala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klases anak dinhi sa kalibutan: ang anak sa Dios ug ang anak sa yawa. Lingiyay mong tupad nga kinsa karong anak, karong buntaga, kinsa kang anak? Anak ka sa Dios o anak ka sa yawa? Di, may mag ako'y gasulti anang diam na diri na ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isigkatao, dili anak sa Dios. Kinsa man na siyang anak? Yawa. Simple ana. Wa mo ro'y gidumtan, wa mo'y gikusmod-kusmuran, wa mo'y gisigihag yaw-yaw, wa mo'y gisigihag libak. Ah, nasugod nagkahilom. Oo na, mao na mga sukdanan niya kung ato na nang sundon ang gugmas Ginoo, gugmang Kristo, mupuyo na takuyog niya, iya dayon tang sangunan sa mga misyon sa atong Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Kupariha ra sa gyapon is gahapon nga kana ganing kuano o atong nasang adlaw. Unsa may pasabot ani? Nga ang tanan untang tao nga mahibalag nato makakita unta nga kita nagdag Ginoo, nga kita anak sa Ginoo. Dili unta sila ma-frustrated nga pari man unta, nganong ingon anig batasan, liktor man unta, ana ba? Naa man ta sa simbahan kanunay, kada buntag simba man, nganong yawa man kay kinaiya, di ba? Mao na siya. Di katapusang lingi. Ingna, imo bang tupad ba? Ingna, sa imong tan-aw sa akong naong, anak ko sa Ginoo? Di ka no, ingna. Ingna, sa imong tan-aw nako ba, anak ko sa Ginoo? Nga, ang uban gihilasag lingi. Nga, anak ka sa Ginoo. Ah, wala pinagyog nakaila ka na. Lisod yung kag tan-aw. Pero naa na ginas atong mga mata. Kung ang Ginoo mosuod nato, ang ato sang tan-aw sa tong isig katao, bisag unsa pa nagbinuhatan o kinaiya, anak da ginas Ginoo. Ngano man kay sa tinud-anay kitang tanan giisip nagyong anak sa Ginoo. Ang ato na lang response maoy kuwang aron makumpleto ang atong pagkaanak sa Ginoo. Manindog ta katong musunod sa Ginoo.